Lala, Sinday. Sige kasi taas ug utong ninjo la. Hoy kasi taas ug utong. Ha? Kasi taas ug utong. Anong banggot maapak na? Hala na si Walo. Wala. Hoy jukra. Wag din na. Talawag si Walo. Wala mo si Kualo good. Si mga cellphone di. Kita ninjo. Nama dari sila di ay. Kaya human naman si Zaning eskwela. Nagkasundo yung dalawa. TikTok. Tanaw, pasyensyo ko na si Zao. Ayaw ma. Hindi, lagi. Kaya ati ko. Sa ati, terus ati doon naliko lang ko na naog na. Naog na ba? Hindi mga tao. Ganto sinday. Cellphone ba mawala ka? Sabi natin parang eh. Hindi lagi na mawala. Sige na. Okay ba? Hala! Uy, kay maduklog niya ka dias kwanday. Mabaliw ko kasi. Itsa lang. Itsa lang. Ayaw din ito. Mama. Madukduk lagi kasi minto. Bebe. Tuhan lu bekas video. Nagkasundo yung dalawa, gikan na silang eskwelahan. Nga si Nicolo ay klase karon, nagbanding silang duhang naligo. Guys, nara ni tapad sa among gipuy-an. Mga ni Brumini Resort mo ni ang gipakita nimo sis muna mo ni Jada. Jadi nangaligo sila sa Crystal. Hi nak ni mo na. Nangaligo sila. Diyan nara ni tapad dari sa kuan ja. Ja guys kay mo na kung pila na rent dari sa ilang room. Nice ka jogi hinluan na gilang swimming pool. Lunis kuno mag-open sila. Nako na. Tukso dito skuan ka. Hi guys. Ako no? Ano ba yan? Basta Mama's Love. Mama's love. Mama's love you. Bigat man yung anak guys na. Ma, iligo sa mama. Daga. Ang bukis mo wakwak. Hindi matug ko ano ko natug. Ma, ako lagi kay ako Asang cellphone mo sa? Nga dire, ko na gunitin ni kay. Uy, mahugali na cellphone. Maligo lagi me. May binanaibos na ng cellphone. Lili, mukha na ba dyan ko dito mo? Ikaw sabi. Bigat ko dyan oy.
Nak, ipusta sa. Tanan, pusta. Ah. Ala, naglusot rami dahil guys. Naglusot na sila guys, ah. Lo, kasamaan sila mo, naglusot na mo niya. Oh, the battery, okay, jag mahug ni cellphone. Oh, gagi. Oh, yung ahong ginluan na, puno na po sa sagbot. A few moments later. Tara guys, jogging ta. Good morning. Sadyo ka dumidari sa babaw. Kabanhawan na di ah. Wasa nagsapatos kay, way sapatos na yun sapatos ito pang simbar ah. Dara kong giubanan. Ako, sulo pa kayo. Kung dito ako nagabuno ba? Dari may mga kabuno sa una guys, mga taig baka. Kalimot may daog kuan. Kalimot may ugdaog ka ng kalimot may ugdaog ka ng kuan. Sako. Guys, maghuwat may nga mutungan ng adlaw. Hapit na. Ganda na biya. Hapit na mutungan adlaw guys na. Tara guys, bani mi mag-jogging. Sumilon Island, ngit-ngit pa. So magatang ta guys na po dito sa kinaibabuan. Ito among option dito sa kinaibabuan para makakita mi na kuan adlaw nga. Iwanan biya biya. Ngayon ito nga nag-adlaw. May katunga sa munggi lakwan. Napad sa pinaka taas na ito sa babaw. Pag-away sa dyan guys. Nagtaktak ang singot. Diyan guys na. So pagkita ni adlaw na. Kuan ka ng tunga na. Pero natabunan sa kuan. Natabunan sa bragdag man siguro na. Oh, siya nga mo kuan no nag-video ka nang nara ha. Mura siya gawa ko ano sa video murag di ka juma Dagko man god. ana oh nice ka guys. Guys kita dari ag nananaog wheel shark guys na kani oh nana mga nananaog na og wheel shark. So madungawan ra dari dapadong na mitigbeng. Biro kita kayo. Marabay mga iro. Kuan ag-adlaw na tabunas dagom. Guys.
Naka tigbangan na ah. Tama guys, tigbangan ka adyo. Maglisid ka. Maglisid ka. Oo. Tigbang kaya ka. Bye guys, ja. Namitbit ko og mga kahoy na ah. Ang panggudod dito katong na mga putol-putol kay masuglod naman eh. Nagi kuan ani putol-putulon karon kay suglod na ni. Ja sunod adlaw mga kahoy mi guys kay wala mi kahoy. Ani putol-putulon kay. Na mami naagihan dadto nga luhaan bitaw ka ng pagkaon sa kanding. Maudalan ni suglod na ni. Diyan guys, mabalik mi dito dyan hapon kay kuan ako mga taig baka. Kuha kauban ka dante. Gukod na ba ka na maganiha? Tingog na lagi ro kuan papabo basig nanganak na nanganak. Namiso na. Pabo. Tanawa ka basig namiso na pa. Ay guys kay mong pabo. Sana na to kabuan glum-glum apa man na miso. Ito na sa to. Guys, sana na siya ka buwan kapin. Kuman mamiso na nabay daghang kadto sa itlog. Unja paguli na mas buhol na wad ani duha ka buk itlog bo kasi nagkuha. May batasan man na nagkuha dani. Wa nagitlog ni ja dusi man nakabuok. Kuha ag duha ka. Hala.
tagas digit siya guys kay naarang gamaza pa gani pero ara na siya ka tagas ka doon siya din pagka pajas did. So hani sang kuan mahinog ni madyo lang ipag di ni kawaton wa mi dani guys. Dari ko dari sa mga ampalaya na hon kay na ngayon kay sa tanawon nakasilawom sa dia hang naani dia ani sang butangan og itlog karon kay ganahan na ang anak dani kuan ampalaya kay di sa kaadyo pait napaday dari di sarap to gunting. Dia. Si. Noon. Nagmayroon siya guys. Gagmadyan din siyang kapajasa. Palaya ha. Gagmadyan din siya kuan. Bunga. Ito dia. Ito din na pa eh. Ilo ka buok na. May daghan. May paraman. Dia nagtago di Tago. Kay labong kaadyo di ma ani uban na pag magapoy daghan kaadyo di man mawad-an sa bunga kada adlaw man sa mamunga na kada adlaw din sa muna yung mga ingani kag may bunga bisan og dugay na kaadyo nin sing na dugay na kaadyo ning palaya ha murag sobra naman siguro mig buwan kapin kung ano naman ako ni kay dyan na ko bagong gitanom di sugod na po sa kaya mamatay ni si Jang kaning daan na pwede siya mapuli. Tata Salvador. Guys, dia naghang naani dia daghan-daghan pa pud ni. Kasi agi nag-ani man pud ko, jamado naman ni butang ang itlog ini ko ulda kay namami inunan dadto. Ganahan man sa daling ampalaya did. Ang itong mananom jud kong ampalaya kay mga paborito din nila ampalaya. Namo. Ulda. One day guys, katong ning comment day gabi sa video na katong naghatubit akong itlog. So moadto ra ko dito sila ha, ma'am. Kay magwat-wat pa ko sa sweldo basig na ko masildo gamay. So mga na ako'y mabitbit pa doon dito sila ha. So ma-update ra ko. Kaya nanaad man ko sa una guys nga katungwa pa ko nag-vlog kaya kuan lagi kanang kana si Jennifer Lanoy kana ijang isuon na lagi sakit nja nanaad man ko nga maadto ko silahan daw pa ko kaadto kay mo lagi na busy ko kay dito li ko buhol. Nja mato nga kasi lugna na ko tay mga moadto didto halam sa ngatong guys maka-update ra ko ninyo. Kung katong ning comment day nga katong bata nga si Cristel nga nangita sa messenger dito sinahan. Wa ko kay wagon sa ijang Facebook datong ijang inahan kay silingan ra pud to ni Jennifer Lanoy katong gitagaan og itlog. Silingan ra to ni Jan ja basig kuan ma'am makadto ko hara kang ikuan ma'am sa ijang Facebook datong inahan ni Cristel. Ja salamat kadto ni jung tanan di na mo namatay sa tang reply sa YouTube kay mali dapat ligay do na mata. Ja salamat kay nabasa man punahan yung mga comment. Ja makahibaw ra mo kay haratong gipang heart. Ja salamat ug amping ug ampo tang tanan.
Ja, see you next vlog. I love you.